Mayong palis sa tanan. Hinay man. Mayong palis. So andam na bata. Okay, ang topic nga gihatag kanako is about how the devil's attack, no? Hangyo mi. Hangyo gyud mi sa matag usa nga ni adi ni karon. Maminaw ta. Kay why laing purpose ang among pag-anhi dinhi kundili ang pagtudlo ninyo unsaon pagpanalipod ang matag pamilya batok sa mga atake sa yawa. Amen. So sa dili pa ihangyo ko, let us put ourselves in the presence of God. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So, ang akong topic is how the devils attack. Maigsoon, amo lang ipahinomdom, no? Nga walay healing and deliverance nga mahitabo dinhi sa bais. Ang among tumong ug tuyo nga ni ami dinhi mao ang pag-empower sa matag usa, pagtudlo sa matag pamilya, unsaon nato pagpanalipod ang atong mga pamilya ug kaugalingon batok sa atake sa yawa. Again, ang purpose nga naay exorcism and deliverance is conversion. Ang tinuod nga kaayuhan mao ang kabag-uhan sa kaugalingon. Sa 100% nga kaayuhan nga atong gipangayo ug atong gipangandoy, ang ikatabang sa team ni Father Darwin namo nga mga sakop sa ministry is only 5 to 10%, ug ang 90% ni ana mga igsoon way lain nga makahatag ni ana kundili ang atong matag kaugalingon, ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon nga nangita ni anang maong kaayuhan. Again, kung walay kabaguhan, walay kaayuhan. Amen. So arita, adunay duha ka klaseng balatian atong hinumduman. Adunay gitawag og natural illness and preternatural illness. Unsa man kini gitawag natong natural illness? Mao kini mga balatian nga kini giingon natong dunay finding sa doktor, makita sa science. Pasabot, adunay natural nga cause. Taas ka og high blood ka, taas ka og uric acid, girayuma ka tungod kay kusog kang mulamoy og humba. So natural ang cause. No? Gigamigas na ang imong ihi, inigpangihi nimo sa gawas tungod kay kusog kang moinom og soft drinks. So mga balatian nga adunay natural cause. O kining preternatural illness mga igsoon, mao kini mga balatian nga walay finding sa doktor, naghurot na nimo tanang espesyalista ug libot mga private hospital sa inyong lugar apan wala ka makasakmit ni anang kaayuhan nga inyong gihandom. Or both. Adunay natural nga cause, natural nga sakit apan dunay findings pero walay pagkaayo. Balik-balik, mamaayo karon, sunod bulan mabalik na sad, maura gihapon. Nga di ay ang imong natural nga balatian mga igsoon gisakyan sa atake sa yawa. Mao ni gitawag nato preternatural illness. Balatian nga gisakyan sa mga daotang espiritu, mga daotang gisakyan sa mga fallen angels. No, sayod ta. Nga ang mga demonyo, mga sinilhig nga anghel sa Dios. Okay. Kining maong balatian mga igsoon mo ni mugna sa preternatural world, ang kalibutan sa mga fallen angels. Kita ana ata sa natural world, na we are natural being, ug napoy gitawag natog supernatural world. Din ana adito ang mga anghel, mga santos ug ang gingharian sa langit. No?
Nya karon dirita padayon. Bantayan nato mga igsoon nga adunay duha kamatang nga atake sa yawa. Two kinds of devil's attack. Bantay ta. Adunay gitawag og ordinary attack ug naputay gitawag og extraordinary attack. Unsa man ning ordinary attack? Bantay ta mga igsoon kay matag usa nato kitang tanan ngani adinhi nakasinati niini kining ordinary attack. No? Ordinary attack is through temptation. Bantay ta. Panahon nga naka si tentasyon mga igsoon, mao ni panahon nga dupliho nato ang atong pag-ampo. Dili sala nga tintalon ka. Kung under ka sa temptation, dili pa na sala. Kanus aka mamahimong kanas anak mahimong sala. Kung maanod ta sa maong tentasyon. Kung mukagat ka sa maong temptation. Unsa man ning temptation? Temptation is the invitation to commit mortal sin. So kung mukumit ka, mubuhat ka sa maong tentasyon, diha ka makasala. So panahon nga tintalon ta, doble pag-ampo, brothers and sisters. No? Temptation, ordinary attack. Ikaduha, kining extraordinary attack. Ubos ni aning extraordinary attack, mga igsoon, anay upat kaklase. Four types of extraordinary attacks. Nabay galista? Matod pang Brad Kaloy ganyan, maadyo lang mag-surtress ko, no? Kay kusog mo lista. Itaw, padayon ta. Ang unang matang sa extraordinary attack, mga igsoon, natay gitawag og demonic obsession. Demonic obsession. Kining demonic obsession, mga igsoon, mao kini panahon. Kining mga tao ba nga, kanunay negative ang huna-huna. Kanunay negative ang emotion. No? Uncontrolled negative emotion. Kalit lang kausaban sa batasan. Ang giatake sa demonyo ni ani mga igsoon, ang atong imagination, memory, and emotion. Mao ni mga tao nga, kini bang kini bitong gitawag nato og bisyo, kining habitual sin, bantay ta. Kay kung naghinubra na ni ato mga bisyo, di na nato makontrol, we are already under demonic obsession. Habitual sin. Sala nga pabalik-balik, sala nga lami ug lingaw. Bantay ta, ana. So, ang kining mga giatake ining gitawag nato og demonic obsession mga igsoon, mostly suicidal in nature. Gamay problema, dili makadaog sa gamay nga problema, dayong hisgot o maghikog. Suicidal. Bantay ta sa matag usa ka pamilya, bantay kay posible nga usa sa sakop sa atong pamilya na kasinati niini, doble pag-ampo. Ha? So mao kini mga tawhana mga igsoon nga, wala na makakita sa mga maayong kaugmaon. Negative kanunay. Tungod kay naggapo sila sa ilang mga maot nga kagahapon. So bantay ta, demonic obsession. So ikaduha nga extraordinary attack natay gitawag og demonic oppression. Kining oppression mga igsoon adunay tulo ka klase usab under sa demonic oppression. Una, naatay gitawag og physical oppression. Diha masud katong atong gisgutan sa nauna nga kanang mga sakit nga walay finding sa doktor. No? Kurot na nimo. Imong kwarta, mga kabtangan, pamaligya, para lang ipadoktor apan walay kaayuhan. Dili makita sa science ang imuhang balatian. Demonic, ngunit itawag physical oppression. Ang atake sa yawa, nakasintro diha sa panglawas sa tao. Natinga ka, bisag unsa hurot na nimo, kada, halos kada buwan ka magpa-laboratory sa imuhang dugo, pero negative tanang resulta. Pero klaro kaayo nihugo imong lawas or klaro kaayo nga nagmaluyahon ka. Pero dili makita sa laboratory. Demonic oppression, physical oppression, ang sakit, ang giatake sa yawa, ang imong panglawas. The physical health sa usa ka tawo. Una. Ang ikaduha natay gitawag og financial oppression. Financial oppression, mga igsoon, ang atake sa yawa nakasintro sa financial aspect sa usa ka tao or sa usa ka pamilya.
Kanabang, matinga ka lang sakto mo mga trabaho. Kamunduhan na yung trabaho, banog asawa. Nas gobyerno, seaman, abroad, or etc. Dagkog negosyo, apan matinga ka. Nga muna-muna ang paningkamot, sigig paningkamot, pero murag nabati ninyo nga wala mo'y abot. Murag kuwang kanunay ang inyong mga abot. Adunay laing sa term pa ni Brad Sherwin yana, mura kuno ka og nagsaud og tubig sa usa ka nga balde nga buslot. Why pagkapuno? Financial oppression ang atake sa yawa again, naa sa financial aspects sa pamilya. Amen! So nakuha. So ikatulo, ani ay gitawag og relational oppression. Kini, relational oppression. Daghan yun na kasinati ni ini. Ang atake sa yawa, diha nakasintro sa relasyon sa matagusa sa pamilya. Relasyon sa imong mga tao diha sud sa imong palibot. Relational oppression. Mga managsuon, nagbugno, nag-away, wa magtingog sa dugay ng panahon, gumikan, kay nag-away sa kaptangan nga gibilin ni nanay ug ni tatay. Oh? Gubon sa yawa ang relasyon sa matag-usa sa pamilya. Pagbantay mga igsoon, ayaw kumpiyansa. Kung nakasinati mo ni ini, then you are already under the attack of our enemy, which is the devil. Moto ang relational oppression. Kanabang matinga ka, gubot, kanunay, og walay kalinaw ang inyong pagpuyo. Bisan og adunahan na kayo mo. Naanan ninyo tanan. No? Relational oppression. So arita sa ikatulong ha, extraordinary attack mga igsoon, ana atay gitawag og demonic position. Unsa ning demonic position? Diri sa libro ni Father Sikeya, nag-ingon, position is a state wherein demons take full control of the body of a person. They speak and act without the consent of the person, and the person later has no knowledge of what transpired while he was under their control. Poses, kanang giingon nato ni adto nga nay inayawaan, no? Nay nasaniban. Ang klarong pagkakuan ani mga igsoon, ang yawa na ang mikontrol sa lawas sa tao. Di na niya makontrol. Posible nga open ang iyang nauna, nakahibaw siya sa pangitabo apan dili niya mapugngan ang iyang gipangbuhat. Adunay mga pasyente, daghan na kay pasyente sa office, sama ninyo. Sa buntag, sa ti whole morning sa office, katikisem. Mo'y gihailat, ginaman ng katikisem. Kaya mo'y mag-ayo ninyo. Katikisem, normal. Pareha ninyo na mati. In the afternoon, human sa blessing of sacramentals, anointing of senses, anatay gitawag og deliverance session. Pag abot sa deliverance session, ang unang buhaton, okay, mangurusta. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, react dayon. Sabi no? Usa ka powerful ang sign of the cross. React! Wa na ka nasayon unyag buhat. Wild kaayo. Dili na niya makontrol yung kagalingon. Sipa dire, sipa dito. Tuwa, luwa dire. Tutho dito. Luoy, good mayo sahay. Hilam mo sa miglaway. Pero sige lang, padayos pag-ampo. Inig ka ulian. Interviewon mana. Kaya naman tayo pa fill upan nga form. So pangitaon ang kwan. Inig ka ulian. Ano sa unsay last ni mong nahinunduman? Hangad-hangad. Katong pagsud na ko ani, unya katong nanguros. Ora, demonic position. Ang yawa nag-control sa lawas sa tao. Okay? So naapotay gitawag nga ikaupat nga extraordinary attack, natay gitawag og demonic infestation. Kana bitaw nga tong ingon nga tauan, infested, kana unsay tawag na, infestation sa libro ni Father Sikiya, nag-ingon, is when extraordinary demonic activity is centered on an animal, thing, or place. No? Ang atake sa yawa or naa nagpuyo ang yawa sa usa ka butang, usa ka mananap, or sa usa ka lugar. Mahadlok man kung muagi ining punuan sa kasya. Mahadlok kung muagi ining kilid, aning plaza, ining balite. Kay tauan, tiawan kana. Nabelong na sa infestation. Or imong balay, infested. Infested mong balay, imong TV, muon rag iya, wala nakasaksak. Ha? Imong portahan, muabri sira, wala kay laing kauban sabay. Kana, naay manuktok,
magsigig karaw imong atop nga wa manuntay kakahuyan imong palibot. Infestation. Niya, kasagaran ining infestation mga igsoon, gumikan ang cause ni ini kay kinibang mga building nga before himuan halad-halaran, mudangup og tambalan, miriko so amo term pa kay ipasukod, uy dili pwede ni imong lugar himuakbay kay di musugot ning tag-iya, maghalad ta. Ritual dayon, halad-halad. Ha? Halad-halad. Ufiran og puting baboy. Ito mong baboy or unsa pa diay pangayoon. No? Yaladalaran. Unsa may giingon diri sa 1 Corinto 10:20 mga igsoon? Ang gipasabot ko mao katong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtotoo. No? Pasabot paganong halaran. Gihalad ngadto sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Asa gihalad? Ngadto sa mga yawa, dili sa Dios. Unsa once Ginoo gisumpay niya? Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa yawa. Taghan nato ani kining halad-halad, dangkoy-dangkoy ugon sa padya. Padugo-padugo. Wala ta maghalad ngadto sa Dios kung ato nang gibuhat mga igsoon, kun dili na ata maghalad dito sa mga yawa. Nya buhot sa Ginoo nga dili ta mahimong kaabin sa mga yawa. Mauna nga karon kay nahibaw naman mo undangan ana tanan. Kay usa na sa mga doorway mga igsoon, demonic infestation. Ha? So mao to ang upat ka mata nga extraordinary attack. Unsa ganito? Demonic obsession, demonic oppression, demonic possession o demonic infestation. Nya under sa demonic oppression na natin gitawag physical oppression. Ang ato ang panglawas ang giatake, financial, ang ato ang financial aspect, and relational ang relasyon sa matag usa sa pamilya. Kung naay usa ni ining partiha sa inyong kinabuhi nga check, you are already under the attack of our enemy, the evil. Amen! So, arita sa usa ka pangutana. Nganong makasulod ang yawa sa kinabuhi sa tao? Kine, ibaw ko nga curious mo. So, paminaw ron. Natay gitawag og demonic openings. Makasulod ang yawa sa atong kinabuhi kunikan, kaya dunay mga purtahan sa kinabuhi nga mo'y gihimo nila nga agianan nga makasulod sa atong kinabuhi. Unya himuan nato ni og acronym para dali masabtan og dali ma hinumduman. Natay acronym nga gitawag og STOP. STOP. Lista mga igsoon. S, sinful lifestyle. Letter T, traumatic experiences. Letter O, occult contamination. P, preternatural openings and offerings. STOP. Acronym nga STOP. Mauni timan-an kay mauni gihimong pultahan sa mga yawa sa inyong ug sa atong kinabuhi. Letter S, sinful lifestyle. Daghang idol sa opisina, mga anak or usa sa sakop sa pamilya na yawaan, gumikan kay ang pamilya nagpuyo diha sa estado sa salang mortal. No? Sinful lifestyle. Dili simple ha, sinful lifestyle. Daghang mga batan-on na idangop dito. Magtungod kay produkto sa usa ka pamilya nga way kasal, fornication. Gisgutang pad kaloy unsa ka importante ang kasal mga igsoon. Ha? Kung naamay mga mansibado ani, pakasal mo. Usa ka kasinatian sa office, usa ka asawa sa puyo-puyo na yawaan. Wild kaayo, dugay kaayo nga ni liberate. Pag interview, 5 bato ka tuig, 3 ka tuig, wala sila'y kasal. Nga nung umupakasal? Wa palagi may baboy, brad. Na! Baboy, baday mo kasal? Wa palagi may tinigong, brad. Wala pa'y lingin. Karon, mao ba din ay atong pakasalakaan? Ang atong pakadakaan mag-eegsoon, mao ang santos nga misa. Diin diha ni mo madawat ang sakramento sa kaminyon. Naa ang ritual sa sakramento sa kaminyon. Ug mao na'y makapabalaan sa inyong pagpuyo. Amen! Pakasal kung kinsaman ang naadiri. Ha? Kasal. Daghan na ngayawan, gumikan ini contraceptions. Artificial contraceptives. Nakahisgot si Brad Kaloy ganina. Ako mismo isip case officer, bago lang. Usa kadalagita, nayawaan, gumikan aning contraceptives. Sige kung ampo, wild kayo, kusgan kayo, dugay kayong muhawa ang yawa. Padayon sa pagampo. Padayon sa pagampo. Karon, niduol ang iyang kauban. Brad,
Tingnan mo ko, kay dugay mang naulian. Brad, kanang naaraban ay gisuksok sa iyang bukton. Butangan na siyang mama o implant. Kay murato siya o gibugaw sa iyang mama. Karon, divert ang akong pag-ampo. Dito na ko isintro sa iyang contraceptives nga nakasuksok sa iyang bukton. Ha? Pagkuros pa na ako og holy oil. By making the sign of your holy cross and the power of your sacramental oil, drive away from this girl, O Lord, all the powers of our enemies. See, react! Ayaw! Init! Init! Ayaw! Padayon sa pag-ampo, padayon sa pag-ampo. Dali rang naulian. See? Niya mo ingon ng uban nga dili sala ang contraceptions. Si Brad Sirwin, nakasinati sila sa tagbilaran. Batan-on na yawaan, babae. Pag-deliverance, pag-ampo niya, nilutaw. Nikatin sa iyang gitindugan gilingkuran. Sa bligag holy water, kaya muusos og balik. Lami ko purong tagdili na rong, bahala kag asa ka paingon. No? Sa bligan, nawaswas antian, naigo sa holy water antian. Tinga silang tanan mga igsoon. Kay dito sa tiyan nga nawaswas, nakita nila ang daghang mga lakra sa kamot sa gagmayng bata. Sud! Sa, diha sa gawas sa iyang tiyan. Pagkaulian, interview. Pangitaon man ang doorway, asa. Pag-interview. Tulo katuig, nag-ung-ung sa iyang bilahan ka na itong gitawag. O, IUT. Gitabangan sa atong team. Naamon tayong mga doktor sa team. Libre removal. Giparemove. Naulian. See? Bantay. Kung kinsay nagamit ining artificial contraceptives, mga igsoon. Doorways of the devil. Daghang nayawan, gumikan, ining itawag, o homosexual act. Dili sala, dili ang pagka-homosexual. Dili sala, nga tumboy ka, bayot ka, or member ka sa LGBT. Dili sala. Di nato ni kondina sila, ato ni silang iampo. But, kanusa na, mahimong sala, kining tumoy, ha? ACT, the homosexual act. Ang pagbuhat sa mga lawaing binuhatan, makikilawas lalaki-lalaki, babae-babae, o etc. Homosexual act. Daghan kayo kasanitian sa office niya. Di na maihap sa kamot. Daghan na yawan, gumikan kining gisgutan ni Brad Caloy ganya. Kining pagkaway simba. No? Not attending mass on Sundays. Ako mismo, kasanitian niya po na isip case officer. Bago lang, mga 2 months or 3 months. Usa ka hamtong nga lalaki, ulitaw, nidangop sa opisina, nagpa-deliverance. Diha pa lang sa pag-ampo, diagnostic prayer, nagkibot-kibot ng baba. Kining yawa, musturya na, basta maigo sa pag-ampo. Pero dili, yun na ito, pwede na nga istorya ko ng yawa, ha? Maminaw lang ta, padayo sa pag-ampo. Ingo ng yawa. Yawa, let's see, nga nung niya ka dire, ha? Di, maulian yung tawa na, ha? Makasasa ning tanan. Tibuok pamilya, makasasa. Mga way simba. Ha? Mga way kumpisal. Kumpisal na makaayon ni nila. Pasalamat po ko si Yawa kay gitagaan ko gihin. Pagkaulian, akong giinjeksyonan o pag-ampo. Dong, resita nga way bayad. Resita hag pag-ampo. Hugot nga pag-ampo. Pagpakighiuli nga to sa Dios. Pangumpisal, simba kanunay, pag-ampo, santos nga rosaryo. Kalois Ginoo, wa na mo balik sa hangtod karon. So, ing-ana ang maong mga kwan. Not partaking the sacrament. Maugyapon. Kung di ka mudawat sa mga sakramento, mga igsoon, then you are prone to the attack of our enemy. No? Ug arita sa letter T, traumatic experiences. Tungod sa trauma, nakabaton og uncontrolled negative emotions. No? Nakabaton og uncontrolled negative emotion, kung gumikan kay nakasinati sa bata pa, gimaltrato. Gimaltrato sa imong iyaan og sang mga silingan nga gibinlan tungod kay nasalikway sa ginikanan kay ang ginikanan anaa nagkabuwag. Discorded ang pamilya. Nagbaton og unforgiveness. Nagdumot sa ginikanan tungod kay usa ka produkto sa broken family. Ug nganong broken ang pamilya? Nganong nagkabulag ang banag-asawa? Tungod atong ining atong gitawag nga sala sa kaulag. Ang bana wala makontento sa iyang asawa ni duwa og laing team. Sabot mo duwang laing team, nangapit. Nasakpan sa asawa. Gusto mga ipasaylo sa asawa. Dili mo ang asawa po nga taas o garbo.
dili makapasaylo. Wa gyud nila, wa sila magkauli. Kay di man makapasaylo ang asawa, kay gisudlan man pud sila sa espiritu sa garbo. Number 1 ra paning garbo sa 7 capital sin. Kay mao ni hinungdan nga si Lucifer gitambog dinhi sa yuta tungod sa iyang garbo. Gustong makigtupong sa Dios. Ang asawa wa kapasaylo, mao tong gubot ang pamilya, ang anak ang naapektuhan. Tanawa? Ha? Unsay giingon? Once a family is broken, parents can move on, but the children remain broken. Tinuod ko ni Maikson, ikaduhan ni kining pagkaprodukto sa mga broken family nga na one, ikaduhan ni nga mga kaso, kadaghan nga kaso dito sa office, produkto sa broken family. Grabe, no? Unsay giingon? Dere, ana ay sa US na ay usa ka World Population Review nga nabasahan ako sa internet, kanang mga magtiayon nga magbulag, 45 to 50% ni ana mga igsuon mabulag yon, no? Kanang mga kasad, bagong kasal, magbulag yun na, 45 to 50%. Mauna nga ang simbahan nato, gadili, murag wag yun, muuyon, aning nagkundina, aning divorce. Yan ipasal na rabaras kongreso karon. Ampu tatanan mga igsoon nga dili na mupasar sa Senado. Kaya nga naman, tanawar ko do, 45 to 50% kanang mga nasod nga naay divorce, magka-divorce yun ang mga kinasal. 45 to 50. Ang average sa divorce rate sa second marriages, ha? Ikaduhang pagkaminyo, ang rate ano niya mga igsoon, isa ka, 60%. Minyo na pag-usob sa ikatulo. Third, marriages divorce rate ni saka og samot ni abon ni abot og 73%. See, mo nang dili maayo og atong papasaron diri yung ta sa Pilipinas kanang maong balaod nun. Nganuman, unsay konklusyon? Divorce leads to more failed marriages. Divorce leads to more divorces. Dili sulbad. Ah, moingon lamang ka kay dili man ikaw may gibunog. Dili ang pagbunog mo'y rason ni ana. Kung pangitaw na rutkos ka na kasagaran, wa na na, bunogo na ka, kay sige kawan, gumikan na ng kaulag. Kaulag lain. Last. Mauna mga igsoon, nga kundi na sa atong simbahan ka na, nga nang maong balaod nun, divorce. Dirita sa letter O, occult contamination. Naganin eh, no? Kining mga patuto, ingon Brad Caloy, naaba na dire, kining kasal, no? Kasal, inikabot sa bahay, maggukod o panggawas ng kinasal, at to sa portahan, mayroon sa portahan, anak po itong tikwa, siya pa, huwat mo anak siya mo. Anak sa itong mga kinasal, kuha og, sudlay, itsahag bugas, oh, sudlay na yun, sudlay yan, ala, asawag ba na sudlay, ya, baga kay kaspa, tua, sudlay dito, ay, undo, pagkuha tubig, pagtutubig, tubig, kata, abi mo na gusto ang tubig, paim nun, huwag po maniay, gikutaw ang sudlay sa tubig. Ha? Pagkutaw sa tubig, nang lutaw ang katong kaspa nga murag quaker oats, ha? Murag breadcrumbs. Ana, laot na kayo. Paghuman, ala, imna. Ala, hutda. Tua. See? Niigabots kan anan. Kining lamisa sa kinasal, walay pasawon ani, ha? Walay musaw. Kay nga naman, kung naa ko ni musaw sa lamisa sa kinasal, basin kunog asawaan pod ang ilang kaminyoon. Matabang! Kung bigaon yun ang bae, bigaon yun matagusa, mamiga, yun na! Naaragin na to sa atong pagkatao, mga igsoon. Patay! Gingos magkaroy ganiya, unsa ang turo sa riwan? Ung mamatay, bugtoon! Ya, salabay, anak! Sakrilis man siguro na, bro? Sakrilis, no? Ang pagguba? Oh, sakrilis, sakasata, pagputol pa, nato sa rosaryohan. Niya, maadu po, tigrosaryo pa, buhi pa na. Niya, lain pa, mukuhag manabtan. Niya, manabtan, dili kahibang musimba, dili mangumpisal. Unsaon pagdungog sa Ginoo. Nga, ang kanang imugikuhang manabtan, walay simba. Moray trabaho pagka manabtan, pero walay sakramento po dako. Again, ang pahinomnom nato, ang sakramental, kanang pagampo, no? Apilas mga sakramental. Kanang pagrosaryo, kanang rosaryohan, sakramental na.
ang mga sakramental. Muipikto na diresulod ka nato sa atong pagkatao kung kita anaa ta sa estado sa grasya. Nikuha ka itong waisimba, dunggo nito sa Ginoo. May pa'y ikaw mag-ampo niya na mga igsoon. Kung ikaw hinimbaon ka, hinimbaon ang sun sa pamilya, kamu'y ampo sa inyong minatay. Kay sure pa na dunggo sa Ginoo. Amen! Kuhaan na pa ito. Dili majug una yun, brad. Anang mura. Totoo na po. Okay? So, ilikabos minteryo, katong giyong brad kaloy, nabuterik ng tiyan, kanon taman-taman, na humhum, mga bata, sangkiig ng tiyan, kay busog. Kaya nga naman, kay dili pwedeng dalhog balik sa bahay kining gisod sa minteryo. Anya karong nang uli, paman mo? Or gahubo ba mo pag uli? So, patutuo, contaminated kaayo ang atong pagtuo, mga igsoon. No? So, arita, padayon, kining mga lucky charms, la, na idaga piyaw, bagura bang kapagawas tong unsa tong kuan sa simbahan na, mga piyaw, unsa na lucky charms, bawal. Ngano man, ang simbahan wala magstudlo ana mga igsoon kundi ang panudlo sa atong simbahan, wala ta magagad ni anang gitawag na tug swerte. Kundi nagagad ta ni anang panalangin og grasya nga gikan sa Ginoo. Ug motuhop ka nang maong grasya og panalangin nga atong gipangandoy kun kita again anaa sa estado sa grasya. Unsaon man ipahiuli ang imong kaugalingon diha sa sabakan sa Ginoo, pinaagi sa paghinulsol, diha sa pagpangumpisal. Amen. Okay. Direta sa letter P. Preternatural openings and offerings. Kini. Daghan na yawaan tungod kay open kaayo ang third eye or gitawag ining psychic abilities. So, kanabang kakita o inkanto sa inyong bahay, makita ikaw rang usang murang magdigilabay ng puti, ha? Open ang third eye. Or appeal ni kining psychic abilities of appeal ni kining mga night tremors bitaw, kanang magdamgo o mauton sa kanang kadlawon between the 12 to 3, muna gitawag o demonic hour sa kadlawon, kanang pamaton ka sa mga mauton nga damgo, hadlok or kaulag nga damgo kana, kanang gitawag na kong incubus, mga babae, murang nagdamgo sila og kanang naay ni patong nila sa tungang gabi eh. Mga lalaki nagdamgo nga murag naay naging sex nila sa gabi eh. Succubus ang babae, incubus. Open ang imong psychic abilities, ha? So karon nganong ma-open ang psychic abilities sa usa ka tawo? Anatay gitawag nga tungod ining by seals and consecration, number one. Number two, by usage and practice. Number three, anatay gitawag inherited. By seals and consecration, moni resulta aning kinitaw mga mama nga gustong mabuntis, mudangop og albularyo, magpagamog albularyo kay gustong mabuntis. Nabuntis, balik na pos albularyo, tagaan og mga lana. Kay ngano man, paghilap sa pulso. Uy, paghilap sa pulso. Suhi man imong bata, ah, labaw pay si tawag na. Oh. Himulsura, labaw pas ultrasound. Kitan usay pormas mas bata, ngiga oy. Oh. So, moto, bata pa na-consecrate na daan sa tiyan, sa mama. No? Nya, kini mao si pagdangop og tambalan, mao ni siya. Nya, kini pagsul-ob og habak. Usa ni sa ato ang mga kaso dito. Ha? Mga liminister, mga madre, kanang membros kapunungan sa simbahan, nangayawaan, tinuod ni. Si padre mo, ang ginaon niya, ane? Ha? Kay? Sigig pangalawat, sigig pakalawat, dagko kayo kuros, pero dagko po kayo habak. Ngano man, kay kung mukagars Kristo, na ay reserba. Kaya na sa aming son. No? So, bantay ta ni anak. Unsa may giingon diri sa kuan? Na ay giingon diri sa Kulusas 16:12, mga igsoon. Wala sila mamaayos sa mga tambal o habak. Naayo sila pinaagi sa imong pulong o Ginoo, ang pulong nga nagaayo sa tanang katawhan. So dili dai nang habak mo'y makaayo kundi ang pulong sa Ginoo. Magsubay ta sa kabubuton sa Ginoo. Muna, daghang na open ang psychic abilities gumikan aning usage and practice. Bata pa, dalaga pa sa elementary na to, magduwa-duwa ta aning spirit of the glass, spirit of the coin, kana. Daghan kay mi kasi natian ana. Inig-interview na mo, maoray doorway. Ha? Kining mga patanon karon, nangayawaan, di na maihap sa tudlo sa atong kamot. Ang kaso na mo dito nayawaan, gumikan aning dula nga mobile legend.
tinuod na. Tanawa gali ng mga karakter ana para puro demonyo mga karakter na. Usa ka pruweba nga nayawaan ka ng demonic ng mga dula. Wala na nag-promote o kaayo. Nga naman, imong bata nga adik sa awan, imbis buhutan na bata, dong, kuhag tubig kay maglungag ta. Dong, pamubo sa unya na ma. Ah, duwa. Dong, atuwa sa to kay timpaniot to na, wapatay nilungag. Unya na lagi ma. Sige, tawag ang mama. Napildi ito nas duwa. Unsay gisingit. Yawa! Napildi hinon ko. See? Demonic ang mga duwa. Wa magtudlo o katarong sa atong mga anak. Amen! O bantay ta mga ginikanan. Tagayog limitasyon ang inyong mga anak. Ang atong mga anak tagaag limitasyon sa paggamit anang social media, anang internet o anang cellphone. So, na-open ang psychic abilities tungod kay gipangandoy. Sige, gipangandoy. Apil-apil ang mga ghost hunting. Mga anak. Mga itong minteryo kay manguha itong iyong padre nga, tuway-tuway, ang sapadya. Dool, manganing yawa, o di inyong pangandoy yun. Samot, nag-inyong pangandoy yun. Di ba? So, mauna, open ang psychic abilities gumikan kay kinitawag itong inherited. Kaliwat o occult practitioners. No? Itong mga pasalod ba, di mamatay o dili mapasang iyang bertod, iyang mga anting-anting, o sapadya. No? Kana, muna kitawag o generational spirit. Napasa, uy, wagan lagi nang batiha. Oo, kaya ginahan na, pratik, wakin, pagdagan po ito pa angke, burikat po ito na ko. Uy, hashtag lula na muna, pasa, hangton, musangko. Musa giyos Biblia, first to fourth generation, maka, apil sa silot sa Ginoo. Sala sa katigulangan, downwards. Mo nga kita karon ani adire karon kung namati lang ta, karon pa lang, kung naapil ta niya ng linyada ni anang maong generational, generational sin, kita ang muputol. Gumikan, pinaagi ni pag-ampo sa simbahan, na ay gitawag na itong renouncement. Breaking seals and consecration. Breaking curses and spells. Curse na. Family curse. Gikan sa mapasagi na. Ngadto sa, munang putlo na ito para ang atong mga anak, the subsequent generations, dili na makasinati nining harassment sa demonyo. So nasabtan, no? Tulo ka paagi ma-open ang psychic, seals and consecration, usage and inherited. Dirita. Nganong kining mga openings, katong stop, mamanto no? Stop, mauto ang atong hinumduman, nga demonic openings. Unsaon, pagsira. How to stop these openings? Una, kining gitawag na to, ni atay, itiman ini, renouncement. Atong i-renounce. Isalikway. Na ay prayer of renouncement ni ini, o katong blue nga kang Father Rupert Jerpod na ay act of rejection. No? Removing prayer for generational spirit na ana dito. Atong putlon, diri pa lang sa ato ang level, diri sa atong generation putlon na nato, aron dili na mag-antos ang atong subsequent generation. Amen! Renouncement. Pagsalikway sa atong mga dili makadiyos nga tinuuhan, dili makadiyos nga binuhatan, no? Ana sa ugnaamoy Blessed Sacrament kanang tabernacle sa inyo at tumo, no? At tumo mag-ampo sa renouncement. 3 times balik-balikon. Renounce nga musaan mo sa Ginoo nga inyo nang isalikway ug dili na mo magabuhat ni anang inyong mga daotang binuhatan. Salikway tanan or ugwa moy adoration chapel ana sa tabernacle in front of the tabernacle pag-ampo mo sa renouncement. And ikaduha kining do cares. Sa tong cares, letter C, confession, adoration, R, rosary, Eucharist, and sacraments, and sacramentals. Ngano magbuhat man tiniini, aron maihuli ang tagsa-tagsa nato diha sa sabakan sa Ginoo. Aron makabatuntan ang itawag nato og estado sa grasya. No? Estado sa grasya. We must be under the state of grace. Aron ka na yung tanang inyong mga religious object nga mahimong sacramentals unya after sa blessing sa mga pare, mutuhop ang grasya o panalangin o ang gahom ni anang mga sacramentals kung kita nga mugamit ni ana sa estado sa grasya. Unya ka na mga sacramentals maigsoon, muna siya'y vacuum. Ha? Maunay mo vacuum ka na to, ngadto sa sakramento. Maunay mo dala na to, ngadto sa sakramento. Nga naman, dili man na mo ipikto kung naata sa salang mortal. Unsa na to, paglinis atong kagalingon,
pagbalik nato sa state of grace, duol ta sa sakramento. Kumpisal, number one. See? Oh, mauna, mga igsoon. So, karon, mungumpisal ha, mauna nga ang masira ang mga agianan sa demonyo sa atong kinabuhi kung kita mag-renounce o practice cares. No? Usaray akong ibilin-bilin, mga igsoon, timanan na to. Ang trabaho sa demonyo dinhi sa kalibutan, mao nga gusto niyang bulagon ang relasyon sa tao ug sa Ginoo. Relasyon sa tao sa Ginoo. Dili garantiya na inyong kadato kanang inyong pagka nindot og trabaho daghag abot apan wala mo'y Ginoo. Di mo kay ba musimba sa adlaw Domingo. Usisaha ang matag usa, hain na mo sa inyong relasyon sa Ginoo. Again, ang trabaho sa demonyo gusto niyang bungkagon ang relasyon sa tao sa Ginoo. Amen. Also, diri na kukutob, dalay gud ang Dios sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.